Anong adlaw na yung tanan. Grabe ang panahon nari. Hapit na kasi mo sa kasimana, sige uwan. Kada adlaw jadi nga ngit-ngit ag palibot. Wa pa jud mo to nga agadlaw. Ano barong sa basilong? Madyon tawag mo to nga nag-adlaw makay luoy itong mga tao nga nabahaan. Ang nari naundang sila trabaho. Yan na. Nag-uwan man. Naundang sila trabaho. Sinitiligsik. Ngit-ngit ka, balibot. Kapoy dari o siniguan. Kadi man makalakaw-lakaw. Anak naman sa kwarto, sige pazit. Mahadlag mo po kung maglakaw-lakaw. Diyan ay baha. Diyan ka nilabang ang tiil ng mga samad. Mahadlag tara ng leptospirosis. Bara ka na may mga kagaw munting na sa ilaga. Nga o magtamak-tamak ka sa baha. Diyan ay samad atang tiil. Maglikado itong kinabuhi. Naabot siya na nga nasa oras ang silingan. Ito puti. Nga nagabang panahon na. Sige, uwan-uwan siya. Nagkuhan siya. Nagtanong sa basak. Diyan itong tiil ni samad. Diyan mga ito, gilantan ka magkalit. Grabe ka at yung taas ang isang hilanat. Diyan pag-agtapas doktor. Dito ka nang ay taglaran na tayo na ito gi-admit. Kuan man di ay leptospirosis. Saka na kunog kagaw sa hadlag na nangingana. O mahadlag ka dyan ko basta na ibaha. Di ko magtamak-tamak. Wa man na pa yung grabing baha dari bisag deerami sa Ilog Pasig ka nang naay sa Marikina. Di man po sila mo baha o grabe. Kanarang inignaog namun dyan ay kasara to. Tabok butos pisto nila mo wilin sa anas kalsada ba at to magpundo ag tubig. Grabe rin pa dyan ara kay grabang ito magkulor. Diyan mga bata pa ganahan sila dito magsamsam. Ano na kung tabok o ka nang naay ag tubig buwas na maganaman siya o buwas. Ano na parang hindi man nagkarukaraw ano na parang trabaho sa bus. Mas lamig dito sa bukid. Kay unaron mag-101. Daghang kay mahimo unja. Wa ang pay baha dito. Unja dari. Arang pay tagahimtang dari. Di man nagka-pisto dito. Tuwari kwarto gamay gihimo. Na may butangan sa mga gamit na mo nga nanza. Gawa sa kwarto ko ana diha lababo. CR, naratukan aman. Basta piut. Lahir raga dun sa probinsya kay makaginawa tabi tugdaka. Kana atay kasuro-suro dyan bas gawas ni luag si dyan, tanay mga tanang, tanang-tanang mga tanang, dari, isod man. Kung tanawan, puro man mga sakdanan ng labay. Ada warus. Ingan lagi kong limul nga adto ramis tagbilaran ng tinda o litson ano di mo pa siya musuko kay gamay ra pinay tao rito sa tagbilaran sige lagi may ulalis kaya hang gusto at tukos tagbilaran kabintaha ra man kasi dito kay di man ingan ugan ka akadug abang sa pwesto. Warang siguro kaabo itong G's. Nja. Silimon ka di man sugot. Araw ka man sugot na siya mag-negosyo. Anaram ko na siya muli o ka nang naay tiguwang na. Nalingaw orang pa siya sa isang trabaho dati. Nabang na kus Manila. Wan ko ganahe dati. Kuhan ba ko nang-arig Manila? 2008. Pag humanang graduate. Nang-arig na po. Nja, muli raw probinsya o kuan na mga istay nga na kapila rapod ka buwan kaya pananggit sa amo mo na yung bakasyon 15 ra ka adlaw nga naman may sa una mo nang ganahan nga sa bukid
dahil laban nag-ingaro nga sige sa kung sunuguan huwag mahimo sige raglubog-lubog bintaan tapos di mo uwan kaya maka surur-surur mo kulitos unahan sa kay uwan man mahadap mo kung magtamak-tamak kaya gang tiil lagay gisamdan si Bache katong na nagpa-pedicure ko agbuhat dari sige rag-cellphone tanaw mga balita gahapon nakakita ako balita dari Facebook di YT aron tingalo na dahil gi patay nga duha ka retired maestra dito sa Kabaknitan Batuan Bohol kadtong mga maestra ha kuanto sila karang may igsuon sa tawa sa igsuon ni tatay katong duha ka maestra ag igsuon ni tatay wa na nun diha patay na pod pati ag isang asawa kuha na gilang apelido bahandi gilang bay ladyo kuno usilingan kaya mga to nakitaan nga patay na dugay na dito sila namatay insa wala man sila hibaw ikay basin ugoy naglabay-labay sa ilang bay ba ladyo lagi siguro usilingan mautong wala nakawantay naluoy ko naghana ba mga maestra hindi ka nang ay retired na to sila siguro nasa ligi pang bati pareho may mga sakit nga na basin siguro gasa kiatake na nga na gasa basin pada gasa ka maestra nagpanik attack na kay nanawag kaysa isang kapangsuag tabang sa bisit ba pa nang panik attack sa mga siguro putong na matay na po siya wa pa pwede bawi ukin sa zinag ilabot nila wala mo to sila papot sila nang minji mga tiguwang daga lisiday po nang di minji no lisiday po nang di minji kaya wala kita kaaban mga tiguwang na pero kung anjay pagbuhat sa Ginoo mo man dyan ay matuman ang pagbuhat sa Ginoo aga arabad dyan gusto anak ko magbahay sa ladyo usilingan di na naman ko aralan mo kus doon magbahay ka ng daghay mga silingan delikado dahil po ning ladyo tag silingan kasi siyempre yun sa uwan sa'yo mahirap po natin nga na watakabos atong kinabuhi at akay meron nga na huwag makabantay natin luoy sila kaway nakabantay nakitaan sila nga kuha na nga dugta na siguro mga pila na to sila kasimana wala pa siguro maglabay-labay dito mga bata ang makasimuog ka ng mayara ng bahawa ay nga na kaya sila makitigdali siguro naman sila isuon to sila sa asawa sa isuong tatay ako daan kami limuin huwag may anak okay na sa una lagi katong na nagsugod na kong uyab-uyab gipasidan ang nagiming tatay daan ingan siya nga ikaw tere pero may mabulos kaling mo tumban ka dyan na isang tiyan sige dito balik-balik si tatay darong hindi siya gusto nga mapaangkan ko numi ang isang gusto karang maminjit ko numi ugtarong mahadag siya o mapaangkan mi mauto nga sige siya gramain pero pura may bantay ang pengen na ilong pagkabaji sige siya iniingon kaya basin isang marisgrasya mo tumban ka dyan isang mga tijan ingan si tatay pero og na disgrasya pamilit to di man siguro po tagamang tijan tumban sumangin raman lang ila istorya ra ba kaya ang mahadlog diyan mo ito nang hadlog na mi bago di iingan ni tatay sa una ubarang hidmitay at tunitay manis kumi lakaw pero ang itong pagkabaji ang pingi na siya sige ingana ano mahadlog ni magtagbo-tagbo daw na mo ya mamisita jud lahi ag sa una o sa karong kay agabang mga batan ng mga baji mo na may manungpod sa mga laki nga na naman jagawan pa di naman hadlog
Bampu ka di mga hadlo. Kaya maburo sekali. Karamo nila kagilang anak kay palaglag. Kada ilabay sa sampaing anak. Sige na guys, kaya matulog ko. Init ang tani ugma. Penget. Pila na ka buok? Melap. Pila na ka buok tanan? 26. Wala ini mo gihimong 30. Dugang nga ni Munza. Dugang na. Tinguwan. Tagsaray mamalit. Ang mga tao ron tapuan sila manggawas. Kaya na basa agianan. Anak kong bati. Ibet ako. Hala ikaw kamera si Sir. Sa ulo. Kuwan. Yan na mga magkuhan, motovlog. Motovlog ba? Motovlog. Napakasiliwa na. Ha? Napaisa. Isang buo. Wala kay sili-sili? Tiaw, wala ka. Nas Pasig, Palengke. Sama sila siguro di. Sukli makatigom kag piso-piso kaya galang 300 di naman kuhaon nila sukli sa piso kita 300 nag imong manok sunod imo na ng tubuan kaya mahal lang manok ron napang palit tatlo boss dalawat kalahati wow dami salamat sa grasya okay. Pila may imong ihatag. Mawar gapon. Yes. Kita yung sunod na pila. Orot na ag, lechon, manok. Dahil tak-ang